Mangundang ta mga bay kay hapon na. Usa ta mo uli. Isnak ay ta kay gutom naman pod. Di atay atong gamay nga kon. Bahaw. Ato ning isnak. Tapos waan na itong kuwan. Butong. Di ba katayin papas mo nga init ba kayo? Ang problema ay mga pas mo nun ta. Di gid mada akong di ta mag-snack kay gutom gid. Ah. Ulit mo karon kay magluag pa ko. Maghikay pa ko. Libre gapon. Ba? Basta na kasi bukid. Diskarte anong god. Busog gapon. Basta may diskarte lang.